sakit no, murag karma ang niabot. Ikaw nga babaero, karon ikaw na'y giyuyabu-yaban. Sa una ikaw ang sigig paasa, karon ikaw na ang sigig pangutana. Abi nimo ikaw ray kabalo mo, duwa o gugma. Karon na dunay masweto pa kaysa nimo. Kada adlaw ka magduda ug magunahuna, kay imong naagian ang imong gipabati sa uba. Kung unsay imong gipugas kaniya to, mauusab ang imong naani karon. Mao siguro niyang giingon sa tanan, nga ang kinabuhi adunay paagi sa pagtudlog leksyon. Sakit no, babaero ka, unya nakatagpo kag babaeng lalakera. Tawagan na destiny, murag sa lamin sa imong kagahapon. Kada bakak nga imong gisulti sa una, karon ikaw na'y gikasultihan. Kada luha nga imong gipahilak sa uban, murag ni balik ra gihapon sa imong dughan. Sa una ikaw ang lisod pangitaon, karon siya na ang dili mo tubag sa imong tawag. Ikaw ang sigig online, siya ang busy sa lain niyang kachat. Ikaw na karon ang sigig overthink, ta sa kahasiya kinsa kahayang kuyog. Karon nasabtan na nimo ang kasakit nga imong gipabati sa mga tinuod nga nahigugma nimo. Dili ni pasabot nga malipay ta sa kasakit sa uban. Apan usahay ang kinabuhi adunay leksyon nga lisod likayan. Kung gusto ka og tinuod nga gugma, kinahanglan usab nga tinuod ang imong kasing-kasing. Ang respeto ug pagkamatinud anon maugyod ang pundasyon sa relasyon. Kay ang gugma dili duwa-duwa ug dili sablumba sa pag-ilan. Sakit no, babaero ka, nga nakatago kang babaeng lalakera. Tawagan na destiny, o basin tarong ka nga nagdudlo og leksyon. Kung gusto ka gugma nga mulungtad, undang iyang pagduwa sa pagbati sa uban. Kayang tinuod nga kalipay dili makita sa daghang uyab, kundili sa usa ka tawo nga tinuod nimong gihigugma. Ang kinabuhi murag ligid mo tuyok gyud, basin karon ikaw nang nakatilaw sa imong gibuhat sa una. Busa ayaw pagduwa sa kasing-kasing sa uban, kay basin ang sunod nga istorya. Ikaw na pud ang masakitan.